Sa atong mga panginahanglan matag adlaw, dunay duha ka suppliers. Ang Ginoo ug ang yawa. Lingiay mong tupad, kinsay imong supplier. Kinsay supplier nimo? Ang Ginoo o ang yawa? Diri sa unang pagbasa, nagmahay ang mga matarong, kay ang mga dautan ni uswag man og maayo kuno. Unya magsigi pagyughagit sa Ginoo, nganong ni uswag man sila maayo, kay ang ilang supplier ang dautan. Unya ang mga matarong nga ang supplier ang Ginoo, mao naman hinuoy na apiki, mao naman hinuoy nagantos, mao naman hinuoy daghag problema. Nga naman, kay ang mga dautan, ang ilang gipangayo sa ilang supplier para sa ilang kaayuhan o sa kadautan sa ilang kaatbang. Kung ang yawa na gani mo supply, iya kang tagaan sa imong gikinahanglan, unya iya pag yung dauton ang imong kaaway. Naaban aros ato sa Pilipinas? Kita ninyo? Kanang mga katawhan nato sa Pilipinas nga nahayahay at the expense sa atong mga katawhan nga nagantos, mao na sila'y mga gisuplayan sa yawa. Kana bang dili mo bati sa kahimtang sa iyang isig ka Pilipino, nya patuyang lang siya padato ang supplier ana niya yawa. Kung ang Ginoo gani mo supply, lahi siyag paagi. Unsa may iya, ang huna-hunaon nimo kanunay ang nanginahanglan. Sama ni ining atong ebanghelyo, ang Dios non nga tao, o Dios non nga higala, nagpakauaw siyag pangayo para ihatag sa iyang bisita. Nga bang maghago ta para ihatag sa uban. Gilingya imong tupad, unsay imong gihaguan. Para imo o para sa imong silingan? Kasagaran nato maningkamot para sa kaugalingon. Nyag mao na gani inay imong tawgon natong paradigm or mindset nga maningkamot ka para sa imong kaugalingon, dali kay mo magkasuod sa yawa. Kay ang yawa man mo is self-centered kayo. Suplayan din kaniya. Munang mo asinso gyud ka, mangawat kag maayo, gikan sa flood control, gikan anang PhilHealth, gikan anang mga LTO, mga customs, unsa pa lain? BIR, anha ka diha mangawat og maayo. Di gyud ka masakpan. Mahimo pa kang officer. Secret. Mahimo pa kang head sa department. Di ba? Nga naman, ang imong supplier, ang yawa man, muasinso gyud ka, mura kag mahayahay. Pero magtinarong ka, aisos, ma-impeach ka, mapriso ka, mapatay pag gyud ka. Ana? At anawang ato mga martyrs, gipang priso, si Kristo gipatay, sila San Pedro gipang priso, San Pablo gipriso, San Lorenzo Ruiz gipatay, Santiago giputlas liog, San Juan Bautista gipriso ni Herodes, gipatay pagyod. Yeah. Lingay mo tupad, ingna magpasupply kas Ginoo. Ingna magpasupply kas Ginoo. Oy, mga yawan onay. Hadlok. Mo bitaw din hikaron, umaabot ang atong pista sa atong segunda patron, ang Birhen sa Pilar, karong Domingo. Nagmeeting mi sa atong PPC, PFC o sa Weste. Ang among gihuna-huna ang atong simbahan, dili ang among kaugalingon. Mo na ang atong prosesyon karong Sabado, ang among gihuna-huna nga
daghan untang tao ang mukuyog. Manguyog mo dili. Ana, nya mohangyo ko sa matag kapilya nga naa gyud mo'y representative. Ato nya nang roll colon ha, PPC. Ang way representative atong i-dissolve. Basta way representative panahos prosesyon ini kasabado sa misa sa alas 6, humans misa sa alas 6 na prosesyon man dayon ta. Na wa gani representative ang kapilya atong i-dissolve. Ha? Nya haron makaari gid sila katong mga lagyo unya mga pobre pagyod nga kapilya atong rifanan sa ilang pliti. Pero kutob ra sad sa 5 ka tawo. Ang masag mo umagda pa lang hinunag usa ka baryuhan unsay atong ipliti, so maximum lang 5 ka tawo ni atong ripanan sa ilang pliti. So kamo na anay mag-igo ha mga PPC, mo check labi na gid sa Chapel Federation aron wa gi rason nga way representante la ari mo dire mo refund ang simbahan maximum 5 persons kadto lang sa mga pobre gyud, lisod gyud. Pero katong dunay kaya pag ari dire para pagpadala sa representative, ayaw mo pagpa-refund ngano man nakakita mang Ginoo. Sa ato pa ang inyo na sang supplier ana ang yawa na sad. Pero mugasto mo sa inyong kaugalingong kwarta para maka-appeal dire para sa kaayuhan o kalampusan sa atong gitawag og communal activity, religious activity karong Sabado sa gabi. Dako kayo mo gikatampo para sa atong simbahan. Mo na gitawag og buutan nga tao, dili yawanon nga tao. Pero maghuna-huna ra gyud ka sa kanang hayahay ka, wa kay magasto, ang simbahan imong pagastohon sa ato pa ang community imong pagastohon para nimo, dili ikay mo gasto para sa community. Dautan ka nga tao. Nya inighuman ana naghuna-huna pa gid mi nga inighumas prosesyon naa sa gid untay mas snacks or daay makaon. So nag-provide sad ta. Nya unsa may buhaton para madayon? Palit og slot kana, palit yung slot. Nagkinahanglan tag mga 6,000 ka slots. Nya mag-countdown na ta. Sugod gahapon ang atong slot sa PPSC, ang atong halin 436 ra gahapon. 436 nagkinahanglan unta tag labing minus 1,500 ka slots every day. Hangtod karong Domingo. Nya 400 naman, di na short na tag 1,100. Napunan karong 1,500, kinahanglan taron og 2,900 ka slots karong adlaw. Ug di na madayon, wa tay kaon ini ka prosesyon. Ana. Karon malit na ta. Maghago ta, ako hago kong pamaligya para lang gyud ta makakaon ighumas prosesyon. Ug wa gyud manghingoy ab tagdungan. Ang importante nakaprosesyon ta. Di ba? Di lang nato pugson ang kanang dili makaya. Di ba? Nya ang atong grace, mo na ni ang total no sa atong mga slots. Ang atong grace nakahali na ta og 68,479 ka slots, 631,521 pa ka slots ang available nga tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,220 na nga atong nadawat nga challenges. Nya ang total sa natos PPSC 33,854 na napay 66,146 ka slots na available. May tagkarong Domingo 60,000 na lang ning available. Mahurot na ning 6,000. Tag 100 pesos per slot. Nya na ni 162 slot challenge na tag 16,200 na 79 na sa datong nadawat. Nya nga atong DPR katong atong itabang sa mga earthquake victims ato ning himuon human sa atong kapistahan dinhi manghatod sa tadidto
Niabot nag 7,583 ang atong halin ka slots. So atong pakpakan ang tanan nga namalit og slots. Karon ato ning daghan-daghanon og palit. Ngano man kay lagi mga anak tas Ginoo ang ato yung huna-hunaon mao ang atong isig katawo. Nya mangayo tas Ginoo og grasya para sa kaayuhan sa tanan, dili para sa ato. Muna iampo nato ning ato mga leaders nga nagsigig paningkamot para sa ilang kaugalingon. Labi na gid ato mga politicians. Dako kay tag dispalko sa atong kwarta dinhis Pilipinas. Trillions ang nadispalko. Wa pagyoy mangangko nila. Magsige ra gid sila dinatugay. Wa pagyoy nangangkon. Mao na mag-anam gyud og kaut-ut ang atong nasod. Pero bulahan kadtong magpabilin dihas Ginoo matud pa sa atong tubag sa Salmo. Unsa to? Bulahan sila nga naglaom sa Ginoo. Bulahan sab sila nga wa mosunod sa tambag sa dautan. Purti man aron nilang tinambagay diha. Napa sila mga gipanghimong dispalko kana insertion, billions ang ilang mga insertion sa ilang mga budget. Kada bang dili na moagi bitas deliberation sa kadidto sa Congress sa kadaghanan sa plenary, dili sila ngadto mag-deliberation, adto i-insert kon mag-release na, padong na mo release, pila na lang katao ang mo desisyon, tag-upat na lang katao. Masayang ba ang katong porting daghanang siging lalis-lalis sa budget, lalis-lalis, question, pakauwawan pa usahay, pero inig final na gyud nga release, insert. Nga di ra ba mo insert og 1,000, billions ang ipang-insert. Ingon ana karon ka hugaw ang pag-release or paggamit sa atong kwarta, pero wa gyud mangangko nila. Kinsa may mo insert ang naas authority, pero ang naas authority gikas kinatas-an naris kinaubsan wa gyud mangangkon. Ang ilang paangkonon kadtong wa maapil sa administrasyon. Nganong ingon ani man tang mga Filipinos basin og ang atong supplier ang yawa. Muna mubalik tas Ginoo. Unsa man pagbalik sa Ginoo, huna-hunaan na kanunay ang kaayuhan sa imong isig katawo. Ang mahal nga Birhen Maria nga atong gipasidunggan, gahuna-huna kanunay sa kaayuhan sa uban. Bahala na lang ang iyang anak mismo mo'y gipatay. Basta lang maluwas ang tanang katawhan. Bahala nagmuragi tusak-tusak og espada, kutsilyo ang iyang kasing-kasing sa kaguol nga tan-aw siyang anak nagikulatag maayo, gilansang sa cross. Basta malipay lang ta didto sa langit, okay ra gyud as mahal nga Birhen Maria. Nana. Nge, lingi ay mong tupad. Ingna, okay ra kagway kaon basta mahurot lang ang slot. Ingna ba na okay ra kagwa na kay kaon basta mahurot lang ang slot. Moingon ganing yes, ingna dayon si God ang imong supplier. Nyag mo sa di alkansi sa kuana, ingna si Satan ang imong supplier. Hinaot unta nga sa atong pagsigi og debosyon sa mahal nga Birhen, sa atong pagsunod ni Santiago Apostol, San Vicente Ferrer ug uban pang mga santos, malipay sad ta. Kay karon kining gisuplayan sa yawa, wa naman ni sila kalipay og kalinaw. Gubot ang ilang kinabuhi, bisan tuod og mura sila og kanang nindot tan-awon diha sa gawas. Smile sila, tanawar gud ilang mga smile, hilaw kayo, taphaw, no? Dili ba genuine? Tanawa ang nagsunod sa Ginoo, mo smile na, bisag agas pang luha, genuine kay smile. Mo genuine ang smile, pero kanang nagsunod siyawa, smile na, pero taphaw kayo. Taphaw. Mana, makalit sila ganun. Oh, bitaw. Mana, kung sila lang usa lang. Niya, kumusta? Okay ra dyan kay ko.
Di ba? Daghan eh. Manimba mo ginang uban, magbrunda pa. Diya. Nasa uban magsutana, nasa uban maghabit, na uban nagbarong, pero mga yawan on di ay. Unsao man pagkahibaw na to, na Diyos nun, magsige ra gina silag antos para sa uban. Mo bitaw katong nang supply nga ri og pagkaon og hinabang sa mga na igo sa linog katong Sabado ug Domingo. Grabe man gitong torture nila antos, yun ang kanang mobiyahe og tag 12 oras, 20 ka oras, 30 ka oras, way mga tug, wap ay tarong kaon. Kadto sila mga anak tos Ginoo nihago. Pero ang pangutana, hangtod asa kutob ang ilang paggunit o pagpagiya sa Ginoo. Para lang duha ka semana, para lang duha ka buwan, unya balik na sa naandan nga I don't care. Og di ka malinugan, I don't care. Og di ka masunugan, I don't care. Og dili ka maigos bagyo, I don't care. Ayaw. Samtang buhi pata, we should care for each other. Every day, I care for you. 24/7, I care for you. Muna'y wordings sa Ginoo. Mao sa doon tanay wordings natong mga nagsunod sa Ginoo.